everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Nagmata ka naman di ay. Nakailis pa. Maleta? Ganong na diha sa gawas ang imong maleta, Helena? Mobalik ko sa bahay ni Mama Salas, ma. Unsa? Kinahanglan mahatagan og hustisya ang pagkabilanggo sa akong inahan manaring. Kituo ko. Dili ko mahimong daganan ang nahitabo sa akong inahan. Gawas na naglakaw-lakaw ang tinuod nga kriminal hangtod karon, ma. Helena, anak. Patay na ang imong inahan. O, ma. Namatay si Mama tungod sa tinuod nga kriminal. Doon ay mga tao nga nagmaniobra sa tanan. Aron si Mama Salas ang mapasanginlan sa kamatayon sa inahan og asawa ni Sir Alejandro. Helena, O gipasagdan sa akong amahan nga mabilanggo si Mama. nasuko ka sa imong amahan? Dili ko si amahan. Kay kung ako pa sing amahan, nagdako unta ko siyang kiliran. Mobalik ka sa poder sa mga Aldimer? Aron pagpanimahos mao ba? Dili, ma. Hatagan ko lag hustisya ang nahitabo sa akong inahan. 20 kapin katuig nga gihikaw nila nako ang pagpakig-uban ni Mama Salas. 20 katuig kapin. Helena, O dili na ko ni palabyon, ma. Ang utang gikinahanglang bayran. Og ang sa kinahanglang silbihan. pero mas nabalaka ko na anang tumong mo karon, anak. Ay kabala ka, ma. Dili ko mapatay og tao. Gusto ko lang ilhon ang tinuod nga kriminal. Pero unsa may mong dag-anan batok na ng mga tawhana, ha? Wa! Doon na, ma. Doon ako'y mahimo. Tungod kay anak ko ni Celes Magpang. Ang tinuod nga tag-iya sa kasing-kasing ni Sir Alejandro. Magpaila ka ba nga anak niya ng Alejandro Altimer? Dili, ma. Pero kinahanglang suginlan ko niya sa tinuod nga nahitabo sa akong inahan. Kinahanglang mulutaw ang tinuod. May gidudahan ka na pa? May tao nga makatudlo na ako sa tinuod nga kriminal, ma. Kinsa? Si Julia Aldemir. Ang saksi nga miduot sa akong inahan sa bilanggoan. Alejandro! Alejandro, ablihin ni pultahan. O samang ka? Dili na lang gid ka mo gawas ining kwarto sa katabang? Alejandro! Mama? Mama, naan sa na si Papa diha? Ambot. Nayabag na ning amahan nimo. Dili naman hinuon mo gawas. Pa? Papa! Gawas na diha, oy! Kung dili nimo ablihan ning pultahan, ako kining ipaguba. Lando! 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 Ma'am Julia, may isugo ka? Guba ang pultahan. Dili na kinahanglan. Ilag og maayok ng pultahan, Lando. Panggawas mo ni Julia. Shin, Lando, ihatod ko sa greenhouse. Masalas. Dili ko mohonong hangtod dili na ko mailhan ang tao. O mga tao nga nakaingon nga napigiso ka. Dili mahimo. Nga magpabiling gawas nun ang tinuod nga kriminal, ma. Hello. Anawag man ka? Di ako sa atong aputanan. Gisapot ko sa amo. Sumara kong proposal. Napirmahan na ba ni Alejandro? Napirmahan na. Ari ako, pe. Lingaw ako. Kinaguol ko. Okay, wala problema. Lingaw ka. Siguro alang nadana ni mo ang pinirmahan ni Alejandro. Oh, malagi. Ako nang nada. Dali na ba?
Sige, sige. Man ako. Bye. Kwarta rasam ni. Lando, Sir, may telephone number ka ba ni Helena? naaman sir. Ako na siyang gisigihan og tawag pero di siya motubag. Suway pagbalik og tawag. Ha? Tawagi si Helena. Tawagan ako si Elena, sir. Oh, gusto kong makigsulti niya. Ako lang sawayan, sir, ha? Or out of coverage area. Di gud ba kontak, sir? Gusto na niyang kalimtan sa hingpit. Unsay katapusan ninyong gipanagsultihan? Sa dihang nanamilit siya nimo. Gisudyaan niya si Shin, sir. Nangigi og maayo ni Helena si Shin. Iyan ang gibasol kung nganong misamot kalayo ang imong pagbati ngadto niya tungod ni Helena. Sir, Ihatod ko sa taas. Gusto kong mupahuway. Ikaw lagi makapawa sa akong sapot, sa akong bana. Oo ba? Pero usa man sila sukali mo niya. Laliman ka. Sukad sa paglayas ni Helena, mura sad siya og namatyan. Usa? Ay, baga ko ning Alejandro. Muna, makalagot kaayo. Pero nganong mangigim sab ka? Ambot ba? Mag-init gyud ang akong bisag makabati lang kusangan nga Helena. Dili lang gyud nako tuyoon, Franco. Pero wa naman siya. Milayas naman. Maong relax lang. Ang atong buhaton karon, mao ang pagtutok sa kwarta sa iyong pana. Ha? Mas nindot yun kung mahimong gamhanan sa bagi mong pirma, Julia. Kana bang pirma nga mahimong kwarta? Buot mong ipasabot nga. Asawa ka ni Alejandro. Kinahanglan makabaton sab ka og dakong rangko sa negosyo sa iyong bana. Kanang makapagawas ka og kwarta nga ikaw ra. Dili na magsalig niya. Mahimo ko lang kana kung mo trabaho ko sa kumpanya. Oh, trabaho ka. Ina siya nga hatagan ka og posisyon sa inyong kumpanya. Nahibaw ka ba sa tanang kabtangan sa iyong bana? Nahibaw ko nga dako. Pero, wasi mo sulti na ako kung unsa ni kadako. Labi na nga gihatagan na ko niya og kaugalingong negosyo nga way labot sa iyang dakong negosyo. Momo lang ka ng imo mga parlor sa tinuod ng mga kabtangan sa iyong bana, Julia. Sa turni gulam, ang hibaw rin. Husto ka, Franco. Panahon na nga maniguro ka. Okay. Akong tunan ang imong tambag. Pero ang una ni Ubaton, mao ang pagkalma. Ayaw awaya si Alejandro. Paubos lang, hangtod nga makuha ni mo ang pagsalig o hatagan ka niya o trabahoon sa kumanya. Siguro nga kamugyod si Shen ang magasunod sa tanan niyang kabtangan kung mamatay siya. Uy, Lando. Ay nga nung ni amang ka din hisgrahian. Wa man ka dito sa bahay sa mga katabang. Lain ang punduhan dito ng Ala ay, kay wa na masilena. gusto ka. Mo uli lang una ko kang lolo karon. Uy, Lando. Ayaw ba yung good pag-undang sa imong trabaho, ha? Ikaw ra ba yung mag-atimanan ng greenhouse, do? Sumot akong kaguol na magtanaw ng greenhouse karon nga wa na si Helena. Na, ura. Kadiya to. Si Lolo, eh? Hello? Lo? Ay, baya. Hello, Lando. Lo? Ay, baya.
Ay, pauli! Karoon na yun dili! Na-emergency! Unsa? Unsa may emergency ha, lo? Uy, naunsas lolo ni mo? Manang, mupauli lang una ko. Kaya doon ako na emergency sa bahay. Kung mangita sila nako, inalang palihog na nagsusi ni Lolo. Lo? Lo? Unsa may nahitabo, Lo? Unsa nahitabo ni mo? Lando, Helena? Mibalik ka? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.